Guys, tapos this isay guys. Kaya nasulong al-al dia guys, ulit palit. Isay. Aka maduray, asa ka maduron? Boulevard, asa ka Boulevard? City Mall. Sikihor dai, Sikihor. Ano, Boulevard City Mall yung giingon. Buwang na, Gor. Ha? Buwang na ka. Kaya bam. Sabay Boulevard at City Mall. Saraping sulo bang guro. Ang pandungog na ko ang pandungog na ko ganiya. Ang kuan ang Boulevard na City Mall. Tapo ko na City Mall sa'yo, no? Ikaw wala. Abo ilaw. Ilaw po ilaw. Di mo Juno guys, Juno. Paging sa kultura na siya say. Juno, Juno. Juno. Juno Mars. Ibu. Juno. Juno Mars. Na. Muna kinagkusga mong iring sa among balay. Muna iring sa among balay. Gimukao ni siya og dinosaur. Yang sudan kay lamok. Nga naman, ito yung kuan rek inom dire rek, kumuntuda. Kay ano? Mm. Wala raman. Isa may kapadulong rek, kainom ko. Kana siya sa konsyal al-al. Manghatag ka nung al? Manghatag ka? Eman. Imong kok? Oh. Gibinuangan mo kung kang toto dito. Bantay sir, sumpay. Manghatag sa cook guys, butan kasi guys. Oh. Toto ana matay mo. Wah. Kuang las toto. Okay, nasa dili. Gasa ko na niya. Sobraan na to siya guys. Ato ni imnan gamay guys. Sir, kaya nakabantay mo kung siya ni binuangan ka. Gasa ko toto niya. Idagan. Gamo na oh. Irek, Irek. Manghandok man silang palit ng sulina. Eh mahal ang gasolina sa isa. Eh, di ko na mukha